clear as crystal nga explanation. Ang English word nato nga church, gikan ni siya sa Greek word nga ecclesia. Ang kahulugan duha, called out ones o saved individuals. I-explain ako una ning called out ones. Mga katawhan kini sila nga gipanagtawag. Sa unsa nga paagi tawgon sa Ginoo ang tao? Pinaagi sa iyang ebanghelyo. Tawgon kas Ginoo. Ni kadungog nimo sa iyang pulong. So, wala nimo gipagahi ang imong kasing-kasing. Mingsanong kaming tuo ka og mindawat ka kaniya. Ingon nga imong personal nga Ginoo og manuluwas sa imong kinabuhi. Grabe pagka-amazed ni Pastoy Umpok o sa kataga ka Pastoy concerning sa definition sa term nga church nga gikan sa Griegong pulong nga eklesya. Murag paminaw lang ko, murag karon pa sa kataak ana nga gitawag og definition. So tinuod ba ya nga ang term nga eklesya gikan sa Greek word nga ecclesia sa two words nga ekaleo, buti pasabot i-called out ones or kanang gitawag og mga tao nga ginapagtawag. Unya kanang pagtawag mahitungod sa gitawag ig ebanghelyo kanang gisulti niya naa ni mga taong responsabling nagtudlo. Nga naman kay kana manggong giingon nga eklesya connected mangguna sa Romans chapter 10 verse 14 to 15. Nga unsa man unsaon man pagdawat sa pagtuo kung walay magwali, unsaon man pud pagwali kung walay gipadala nga magwawali. Subuti pasabot makumpleto ang esensya sa eklesya. Number 1, gitawag ka. Number 2, dapat na ay nagtudlo aron makadungog ka o makadawat ka sa doktrina o sa pagtuo nga gikan mismo sa mga apostol. Kay sumala pa ni San Pablo, ingon pa ni San Pablo, nga bisan gani kami o sa kaanghel, magtudlog ebanghelyo nga lahi sa among giwali, ipatunglo siya. Sumuti pasabot, madawat ang maong pagtuo, madawat ang maong ebanghelyo kung naay responsableng nagtudlo, nagpaambit ni ini nya ni dawat ka. So diha mahitabo ang tawag ining eklesya. Nahisakop ka sa iglesia nga sumala pa ni San Pablo, mauna ang lawas ni Ginoong Jesucristo. Ephesians chapter 5 verse 23. Ako alang gipahimog atana katong definition na gihatag ni Pastoy Umpok. Ang question anak karon, kanang giingon nga pagdawat sa ebanghelyo kinsa may magtudlo ana? Kini ba kining pastoy nga ning buto lang ang ilang pundok sa 20th century o 21st century? Kini bang mga sektang nanggawas sa karon nga panahon? Gikan atong 18, 16, 17, 19 ka siglo, mo ba nang maong mga punduka? Dili. Nga naman, kay pag ingon na San Pablo nga na ay gipadala, kanang iyang gipadala, or kanang mga magwawali nga pinadala, na anay koneksyon kang Kristo, ug mo anay gasutian ni Kristo nga, ako magauban kaninyo kanunay, hantod sa katapusan sa kalibutan. Mo anang giuban ng Kristo. So, kini mga pundok ka ng gawas karon gikan sa 16, 17, 18, 19, 20, 21, kagitawag og kasiglo, mga piki na sila nga naman. Wa man na sila, musukan pa ba, walay eksistensya gikan sa 15 kasiglo paatras ngadto sa mga apostol. Apil ning si Pastoy Umpok, Pastoy and Doktoy Umpok. Apil ni. Nganong apil man kay membro man ni or pastoy man ni sa tawag ining sulpot nga sekta nga ang membro mga tagak. Di ba? So mana nga dali ra kayo ang pagsulti ba nga called out once kanang tawag ining gitawag sa Ginoong Dios. Nya ang inyong pundok ang pastor na po ninyo ang gatawag. O di ba? Yung siya nagwali man mo sa tawag ng ebanghelyo. Oh, why problema nagwali mo sa ebanghelyo pero question, gipadala ba mo? Kinsa may responsable nagpadala ninyo para ingnon nato nga naa may koneksyon anang giingon sa bala ang kasulatan nga pinadala o giubanan ni Ginoong Jesucristo. Mo na nga kinahanglan gyud og historical detail concerning sa sektang imuhang gipasakupan og sigurado ko nga kining sektang pasakupan ng Mr. Umpok rehistrado ni. Buti pasabot before the registration wala pa existence kining maong gitawag og punduka. Legal and siyempre spiritual existence nga naman kay man akong giingon wa pa rin nga tao ning mga tauhan na buti pasabot wala pa nang maong sektaha kay ni exist ang maong sektang ilang gipasakupan sa dihang naa na sila unlike sa iglesia ang gitugod ni Ginoong Jesucristo sa wala pa ni sila wa pa ni mga tagaka wa pa ni mga sulputa wa pa ko wa pa ni karon nag-exist karong panahon na naa ang iglesia katolika nga naman tungod kay gitukod ni Kristo ang iglesia tuig 33.
Maunay gitawag og number 1. Number 2, dawaton si Kristo is si personal nga manluluwas. Ginoo og personal nga manluluwas. Asa mas Biblia na? Wa man ningon ang mga apostol nga dawatan nyo si Kristo is si personal nga Ginoo og manluluwas. Imbento ng mga tagak. Was Biblia na. Dawaton si Kristo, yes. In what way? By way of baptism, by way of confession, by way of confirmation, by way of Holy Eucharist. Mo na ginabuhat sa Iglesia Katolika yung sa inyo. Lingkod lang, may pitok-pitok mata niya. Yung nagag, gidawat ako si Kristo. Akong personal nga manluluwas. Damgo na ninyo. Damgo. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV, Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin. Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Santo II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.